Kining Bible nasulat na kinsa iyang dawaton sa iyang pagani diri kung dili ka kay balo kung kinsa iyang dawaton awa gyud kay mahimo makaingon gyud ka nga diay wa man koy labot mo bitanan na giingon dito sa Mateo dili tanan nagtawag Ginoo makasud sa langit kung dili katulaman nagatuman sa kabubuton sa Dios ang pangutana diyon sumli kabubuton sa Dios kabubuton sa Amahan ingon pa ni Jesus Christ. Namatod pa niya kanang giandam nga luna para kanimo. Nya mubalik siya dinhi aron dawaton ta niya. Namatod pa niya. And receive you unto myself. Og dawaton ko kamo. Mubalik si Kristo og dawaton ta niya. Ang pangutana gyud diha sa tanan mga Kristohanon kung inibalik ni Hesus Kristo dawaton ka ta. Mao bitanang nagtuta pulo sa Ginoo magbasa ta. Kung unsa gayud ang mga tao nga iya sa Ginoo kay na may dili iya sa Ginoo. Gani ang 12 disciples usa dito nga dili iya. Manang usa ka butang nga diin atong hunaon ba ug tan-awon nato. Mo bitaw na nga ako mingon ninyo kung kamo iya sa Ginoo ha. Kung tinuod jud mo iya sa Ginoo kinahanglan convince jud mo. Anong na-convince mo ba nga kamo iya sa Ginoo? Convince ba mo nga iya sa Ginoo? Manang giingon mahadlok jud mo. Manang giingon nga din mutuo jud mo. Mao nang giusa ka butang nga din kining pulong sa Ginoo is morning giingon niya a living word of God, weak and powerful. Usa kani ka abtik og kanang gamhanan nga pulong sa Ginoo, kanang pulong sa Ginoo like ato edged sword kanang modulot ni bisan asa. Unang giingon nga kining pulong sa Ginoo dili ni baka kini ang pulong sa Ginoo kuani siya life nato ni. Una kung ikaw tinuod nga iya sa Ginoo dapat aduna kay gitawag og pagtahod, paghimaya o pagdaig. Kung ang imong pagtuo nga ikaw iya sa Ginoo mo nang usa ka butang adin pag-abot sa adlaw sa Ginoo kay gihatag man niyang isa ka adlaw. Sabbath day is matud pa ni propeta Ezekiel nga ang Sabbath, ang rest day is a sign between God and man. Kung ikaw adunay pag-ila sa Sabbath, that is a sign. Ilana na nga din ikaw iya sa Ginoo. Kaya ingon ni Jesus Christ, Sabbath made for man, not man for Sabbath. Gihatag yun na niya ang adlaw alang sa Ginoo. Munang ningon siya sa napulo ka sugo, nga gi-explicar niya kanang Sabbath. Una ningon siya, Sabbath they keep it holy because 6 days for man. Niya pagka last days, kung sa isa na kaadlaw nga, ikapitong adlaw, iya yun na sa Ginoo. Muna dapat kung kita iya sa Ginoo, kung kita nagpabilin sa Ginoo, convince yun ta. O labaw sa tanan, nahadlok ta. Kung ikaw iya sa Ginoo. Muna kung wabot na ganing adlaw sa Domingo, ayaw ninyo na nga ang time inyo ha. Ang Ginoo na hibaw biya. Mutuo ba mo nga ang Ginoo buhi? Saan sa pagi? Kung ikaw mo ato sa minteryo na kay loved ones, unsa may imong hunahuna? Mo ato ka dito, dalan mo siya bulak, dalan mo siya kandila, ug istoryahan nimo ang imong pagtuo, nakadungog siya ug nahibalo siya nga ikaw naghandom pa niya. Which is mali. Gani ang Ginoo nga nag-ingon jud sa pulong. Siya ang buhi nga Dios, invisible lang, omnipotent, omnipresent, wag yun sa mong nahula na. Nakatuhinong tao nga gilubong na, nasa mong nahuna, mo nagnungdan mo ato ka dito, nganong nagdala kag bula kay bikot ang imong pagtuo, nakadungog pa siya. Which is ang pulong sa Ginoo, wala na. Manang giingon dyan ang pulong sa Ginoo, ang mga tao daw perverse, baliktad ba? Mana kung ikaw gyud iya sa Ginoo, kinahanglan mahibaw ka nga ang Ginoo buhi.
tanan atong gisulti, gisulat kung sa pa na sa itong nahuna. Naibaw na siya. Gani siya nagbutang sa imong nahuna sa tinuod lang. Kung sa imong gibuhat ang Ginoo, nagbuot ana. Kung daw tanan mong gibuhat ang Ginoo, nagbuot ana, kay ikaw appointed sa pagkadautan. Gipili ka niya ngadto sa kalaglagan. Doon lang kaklaseng tao, diri ang Ginoo nagdumala. Gayod, nuod lang. Pabito na dapat ma-convince ka, mahadlok ka nga siya buhi. Mingon mo buhi ang Ginoo. Kung mo gina-convince nga buhi ang Ginoo, king ano man, sa panahon sa adlaw sa Ginoo, di man gid mo mahadlok. Kaya kung nahadlok pa mo, bisag wa unta mo'y buhaton ba sa inyong balay, kay Domingo, dili na inyo, iya na sa Ginoo. Kung ikaw nagpabilin sa Ginoo, kanang pulunga, pabilin nimo. Mo nang gingon niya, if you abide in me, my words abide in you, unsa imong pangayoon, ihatag na sa Ginoo. Kung imong buto na hunaon, nga ikaw kuno wa nagpabilin niya, walay pulong nimo, mangayo ka, ihatag ka na sa Ginoo, dili usalang kabutang gid ang akong gingon sa inyo. Wa manggod sila nagtuo sa Ginoo. Kini pagtuo sa tinuod lang lisod. Mo na ang Ginoo nag-prepare ha, si Jesus Christ nag-prepare og balay para kanato, nya mobalik siya, dawaton ta niya ang pangutana kung ikaw bagyod dawaton sa Ginoo pagbalik. Gani ang Ginoo nagtudlo si mismo si Jesus Christ, dili ka mahimong tapos nato kung dili ka magdumot sa mga imong mga loved ones diri. Ang buot pasabot ka ng pagdumot ba ka ng because of God, imo na silang isalikway bisa pag mama, papa nimo, bana, asawa nimo, imo nang isalikway, ayaw siya tumana, dili ingon pasakitan, dumtan, kung dili ang iyang buot pasabot, kanang huna-hunaa kung unsay gisugo sa Ginoo nimo, kay iya maka sa Ginoo. Mo nang gingon nimo, bahala na sila, way makapugong na ko, mga lagad yun ko sa Ginoo, mo na iya sa Ginoo. Mo nang convince yun siya nga siya iya sa Ginoo, lisod man. Unang gamay rin nakatultol, gamay rin maluwas. Gani sa tibuok kalibutan atong miaging panahon sa luno, walo lang gani. Kung sa pagkakaroon nga ningon si Pedro, sama daw kuno ang pagbalik ni Jesucristo sa panahon ni Noah. Nga katong pagluno, wa sila mahibaw, kay wa man sila nangandam. Ang Ginoo nangandam, ingon pa niya sa John 14. Nga matag pa niya sa verse 3. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Muna ngayon ninyo na baliwalaan na ninyo. Kaya ka na usana ka giingon sa Ginoo. Wabot ang panahon, sultihan ka mo. Kung wak mo mahibaw sa pulong sa Ginoo, dili mo iya sa Ginoo. Kaya ang servant sa Ginoo, ang mga sikreto sa Ginoo ipahibalo na mo na ako gisulti na ko tanan sa inyo sa sikreto. Mo bitaw na usay makaingon ko Lord, ngano imong gisulti ning tanan sa kuha. Gani ang kaingon ko nga gani ang mga tao bisan ako ang pamilya halos di mutuo na ako. Pero bala na, mo na akong gingon sa inyo kung di mo mutuo sa magwawali. Tuo lang mo sa pulong nga akong giwali ninyo. Kay inyo ramang gyapon ako ni kabot sa panahon. Mo na ang gingon ako diri sa inyo ha. Ang Ginoo o si Jesus Christ tuaron sa heaven. Ang iyang gibuhat, nag-intercede siya sa Amahan. Nga din ikaw kuno, kay matod pa kung imong una na kung isa-marais kung mo ang tanan tibuok nga gusto ni Jesus Christ, di man kunini mo sabtan kung salang ka feeds na imong gibasa. Ingon ani ni ang gibuhat ni Jesus Christ, nganong giadto siya dito nag-prepare siya balay para nimo kay siya magod sa diha pa nga niani siya diri, ikaw ang gitukuran na mahimong church. Wala nga ikaw ang balikon kung ikaw nagtukod nga si Kristo mo ay nagtukod nimo nga matod pa niya kang Peter, upon this rock I will build my church and the gate of hell cannot prevail. Mo na ang pagbalik sa Ginoo, dawaton ka kay siya nagtukod. Mo na naghangyo siya sa Amahan kay wa man gimahimo si Jesus Christ sa tinuod lang. Naghangyo siya kay ang tanang gibuhat ni Jesus Christ kabubuton man sa Amahan. Mo
Muna nga nagangyo siya nga unta kita nangalagad sa Ginoo, tabangan ta sa Ginoo. Kaya ang amahan nagbuot eh. Gani ang amahan nagbuot nga kita gani musunod kang Jesus Christ. Dili si Jesus Christ mao nagkuan naghimo og mga gitawag og nagiya nato aron kita musunod kang Jesus Christ. Kabaw ba mo kita gyud na si Jesus Christ? Mao na ang iyang gibuhat, a house prepared for you. Namatad pa niya if He will receive you. Mao nang dakong pangutana. Ang balay nga giandam alang kaninyo kung dawaton ka niya. Manang ang pangutana sa diha kung mubalik siya, dawaton ka. Dili ta moingon abi kay Kristiyano, abi kay nagpabautismo ta, abi kay nangalaga ta, abi kay nagsimba ta, abi kay reverend ta, abi kay unsa ta diha moingon ka pagbalik sa Ginoo dawaton data. Sa tinuod lang sila manggani wa dawata pag-ani ni Kristo. Sila nag-reject kay balo na si Kristo nga diin ang mga tao niya dili gyud mo dawat niya. This allowed by men mo na kung gingon sa imo, but He is a precious stone. Ang Matthew chapter 7 verse 21 and 23 manang ningon si Jesus Christ, not everyone that says unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God, but those do the will of my Father. Ingon pa ni Jesus Christ, apan kato lamang nagbuhat sa kabubuton sa atong amahan. Dili sa kabubuton ni Jesus Christ. Kabubuton sa amahan, unsa man ay kabubuton sa amahan nga gisugo kang Jesus Christ, mao na atong buhaton. Karon nga din kanang gospel, good news ni Kristo is about the kingdom of God. Dapat musulod ta. Nya di man ta kasulod kung dili ta tapos anang pagsulod. Mao na ang kabubuton sa amahan. Mao na to ang bantayan. Mao na akong hangyo sa inyo kinanglan. Kung kamo iya sa Ginoo kanang adlaw ayaw na ninyo nang naka ang Ginoo. Nasayod yun na kung ikaw bagid faithful. Ikaw loyal sa Ginoo. Mao na giingon sa Ginoo kung ikaw willing. Dapat kung serve ka sa Ginoo, mingon yung ka, I'm free. I will volunteer. I will take oath. I will promise. I will vow that I will serve God. Ang pagpangalagad sa Ginoo is freedom. Gawas nun ka ba? Wa makapugsa sa Ginoo ba? Those who are willing lang. Tulog ka klase ang giingon sa Ginoo kaniadto. Ang mualagad kanako, kay di mo kaalagad nako kay ang Dios siluso ug balaan. Usa man nimo pagbalaan kung dili ka willing. Mo na unaw naa gyud nga ikaw libre. Kung ikaw nangalagad nga mingon ka libre ka, ayaw na pagpagapos-gapos anang adlaw na. Bangon dayon bisag wa kay buhaton, ang importante unsa imong buhaton diya sa Ginoo na gyud ang Ginoo sa makong buhaton imo maning adlaw. Maglipay ka. Dili ka maghuwat og time. Sabi no sa tinuod lang kabaw bang unsa tong sample ni Jesus Christ nga ang mga masakiton na ayo. Adunay wheels didto. Balon ba balon? Nya nahibaw sila nga sa diha nga katong balon muuyog gani ang makauna. Pagtuslo ba ito sa pag-uyog? Ayaw. Sabi niyo mo ang makauna ra gyud. Una, kinsa may gusto mo una, katong mga willing, mga faithful. Karon kaya ang panahon na ron, hapit na mo balik ang Ginoo, alam mo nagdako. Mo bito nang nagabadlong kanunay ang pulong sa Ginoo. Mo bito ning ang pulong sa Ginoo nag-comfort nato kanunay kay basig masaag ta kay ang propesiya sa Ginoo ang tao masaag mo yun. Bisa pag-unsaon niyo pagpugong, kung wa ka naghunahuna, wa ka nagtuo sa Ginoo masaag ka gyud, dili lang kay karon basi pas puhon. Mo nay gingon dili pulong sa Ginoo, mao nang magbantay gyud kay wa ta nasayod sa oras. Mo nay yang gingon dinhi sa Matthew chapter 25 verse 41. Then shall he say also unto them on the left hand, depart from me, the curse into everlasting life, prepare for the devil and his angels. Kung si Kristo nagandam og lunaalang kaninyo apan adtong mga tao naa sa wala,
giandaman pud na siya og everlasting fire prepared for the devil and his angels. Giandam na sa mga daotan tao ug sa mga manalunda kanang naa sa left ingon pa ni Jesus Christ mo nang ningon sa depart from me. Mo nang gingon sa Matthew chapter 7 verse 23. Depart from me, I know ye not, doers of iniquity. Mo tong naa sa left. Kaya wa na sayod ang Ginoo bisan niingon siya sa verse 22 sa Matthew chapter 7. Di ba Ginoo nagprophecy mi, naghingilin mi tungod sa imong ngalan, nagpagawas kami mga yawa tungod sa imong ngalan. Kung sa'y gitubag ni Jesus Christ, depart from me. I know ye not. Muna ang Ginoo kailan nato mo bitaw itong naipulong nga karaan. Atong una ba sa Old Testament, nag-ingon siya, ingon si Job, acquaint yourself unto God. Diba mo sa nang acquaint? Ipaila-ila ba? Lord, ni ako. Lord, Domingo karon imo ring adlaw. Na-convince ko imo ning adlaw. Kung di ka ma-convince, ala ba pang Ginoo dili mo tagad nimo. Ang importante ningo manggod si Apostol Pablo ha. Sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Adunay duha ka tawo nag-ila lagi og mga adlaw. Ang isa nag-ila sa pito ka adlaw do na gyud isa lahi. Mao nang mga iya sa Ginoo. Manang sa verse 6 niingon siya, katong nag-ila nga isa lahi sa mga adlaw, mao kato ang tinuod nagkaon sa Ginoo ug nagpasalamat. Apan katong nag-ila, ang usa ka tawo nag-ila nga tanan adlaw parihara. Pwede mo simba og Lunes, Martes, Miyerkules, Sabado, Domingo, pwede mo simba. Mao kato ang wala nagkaon ug wala nagpasalamat. Mo nang ningon siya sa verse 5, be convinced. Na-convince ba mo? Anong sa convince? Na-dani ba mo? O wala pa? O nang bingon ko ninyo balik-balik, sayang na ninyong pag-anhidiri, sayang na pagtawag sa Ginoo, pagsampit sa Ginoo, pag-ila sa Ginoo, kung wa mo nag-convince ng usag adlaw, usa lang ka adlaw, ayang ipangayo. Kunong kadlaw gyatang imo mo nang mag-keep it holy ta mo nang ang Ginoo buhi. Although siya, He is invisible, di siya makita, pero ang Ginoo nakakita nimo sa imong kasikasin. Siya may nag-drive nato. Siya ba'y nagdumala ba? Kung asa ka, kung wingon ka, ang imong nahuna daotan, ang Ginoo nagtugot na kay ikaw gayon daotan. Bisa pag naakas tubangan sa simbahan, gihimog yung kanyang daotan. Kaya para ka dito, dili ka appointed to inherit the kingdom of God. Ma-inherit ni mong gitawag ng everlasting fire prepare for the devils and his angels. 2 Peter chapter 2 verse 4. For if God spare not the angels that sinned, but cast them down to hell, and delivered them into the chains of darkness to be reserved into judgment. Mana yang gingon, kung ang Dios kuno wala naluoy sa mga manulunda nga nakasala unya gitambong sila dito sa kalayo o sa imperno, dihatod siya ngadto sa gapos sa angit-ngit aron i-reserva na sila sa judgment. Wala siya naluoy kung sa pagkakita. Mingong ka kay gugma ang Dios, manulunda na gani na wa niya kaluoy dito sa langit, kita pagka ngawang patakatog langit. Mo bitaw na nga kini atong pagpangalagad ingon ni Apostol Pablo, i-sacrifice niya atong kagalingon, i-present natong kagalingon by the mercies of God. Pinaagi sa kaluoy sa Ginoo ba unsaon man natong pag-present atong body as a living sacrifice kung di ta tugutan sa Ginoo. Mo bitaw na mangayo tag mercy, Lord have mercy on me that I will go to your house and offer the sacrifice. Wanang gingon aron dawato na ang gusto sa pulong sa Ginoo ingon pa ni Apostol Pablo, sacrifice acceptable unto God. Kay dili tanan sacrifice nga niani ka dinhi acceptable unto God. Mao na if God spare not the angels, kinsa pa kita nga gi-reserve sila into judgment. 2 Peter chapter 3 verse 7. But the heaven and the earth which are now by the same word
are kept in store, reserved into fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. Tanawa. Kung ang langit o ang yuta karon na pinaagi sa pulong nagpabilin pa, gi-reserve na ngadto sa kalayo ang kalibutan, kining kalibutan ba gi-reserve na sa kalayo against the day of judgment, batok sa paghukom o perdition, kalaglagan sa mga dili Diyos nun nga tao. Mao na gi-reserve pud na. Mao na nga ang Ginoo nag-prepare aron dili ta ma-appeal dire sa kalibutan nga magpabilin ta dire sa kalibutan, dalpon ta niya moani siya dinhi, dawaton ta niya, dalpon ta niya sa iyang giandam. Kay ngano man kaning kalibutan gi-reserve man ni sa kalayo. Di pa na ninyo mabati. O bitaw ni kini pulong sa Ginoo, di ninyo maibawa ni miserable gyud ang tao. Mo nang ningon si Jesus Christ, if ye shall know the truth shall set you free. Mo na kabalo na gyud ta nga diin kini ding kalibutan, gi-reserve din sa kalayo ug sa kalaglagan sa mga dili Diyos nun. Jude verse 6 kay wa man ni isa ra man ni ka chapter verse 6. And the angel which keep not their first estate, but live their own habitation, he hath reserved in everlasting chain, under the darkness of the judgment of the great day. Nga matod pa niya kung ang mga manulunda man, wa nila gibantayan ang first nilang estado. Sabi ni mo, ang manulunda nga naadri sa kangit-ngit, doon na sila first estate. Sa langit din sila nagpuyo. Tagalangit man ang mga manulunda, wa lang nila bantay ang ilang estado. Muna nga, gibiyaan nila na ilang gipuyan. Maninungdan, gi-reserve sila sa everlasting chain under the darkness into the judgment of the great day of God. Muna sila, gi-reserve na sila ngadto sa kadina sa kangit-ngit, ngadto sa panahon sa hukom sa dakong adlaw sa Dios. Sila, kita, mingon ka, nga kita, binilon ba tayo kaysa manulunda? Abi naman sa tinuod lang, ingo pa ni David, ang nganong ang Ginoo daw kuno, nagalantaw kanunay sa tao. Because ang tao manggod, gibuhat sa Ginoo, nga ubos ra gyud sa manulunda. Unya, ang gibutang lang niya dito sa tao, gi-crownan niya with honor and glory. Glory and honor natay kinaiya nga dapat mo glorify ta ug mo honor ta sa Ginoo. Una ka ng adlaw sa Ginoo, kinanglan mo convince ka, kung ma-convince ka, therefore you glorify God and honor. Kaya kung wa ka na convince, say mag-goal ko mo ito na mo badlong ko sa akong panimalay. Anong tagdugay sila mong mata? Nga naman nagwa mo ibuhaton, basta ino ni mo ang adlaw. Kaya ang Ginoo nagabisita man every morning, wa ba mo kabaluan na nagatesting. O nag-iingon ni Song, sa Song of Solomon. O niya iyang gugma, di nyo every morning. Ang gugma niya ni mo, niya karon, nagtanya ko gugma ang Ginoo, baliwala lang ninyo. Muna nga sa kabutan nga din ang Ginoo. Niingon na lang siya, those who are willing. Manang giingon ni David, katong mo sacrifice nga magbuhat og kingdom o magbuhat og templo, kadto lang adunay willing heart and willing mind. Ang dili na willing imong mind ug heart, useless na imong pag-adto. Mo bitaw na if you sit up early, if you go to early and sit up late, it is vain. Manang giingon ni David sa Psalms 127 verse 3, muna yung gingon, late ka. Sayang na, ang tanang mga pagsimba, sayang lang. Bisan pag nagdahi ka, bisan pa. Muna nga adunay gi-reserve sa Ginoo sa mga tao, gani sa mga manlulunda. Pero kita giandaman tagluna dito sa langit nga mubalik siya. Kung dawaton taniya ang pangutana, kung dawaton bagyot sa pagbalik sa Ginoo, mo nang mangandam ta. Si Propeta Nahum, chapter 1, verse 2, namatod pa ni Nahum, chapter 1, verse 2, God is jealous, and the Lord revengeth, and His
furious, the Lord will take vengeance on his adversaries, and he reserved wrath for his enemy. Mahimot ang enemy sa Ginoo buhod. Kung dili ta maning kamo, kung dili gyud wa gyud ka na convince nga ang Ginoo gayud buhi, kung tinuod gyud na convince ka nga buhi, kana laging adlaw is a sign. Sa tinuod lang bisan usahan ako pagbasa mo nang nga bahala mo mga suko mo nako. Mga suko mo sa Ginoo dili ako. Kaya ako igor gyud ko musulti ini. O bitaw na nga nangayo ko og kaisog sa pagsulti ini. Di ko magduwa-duwa, bahala mo kung sa inyong buhaton, basta ako nagsulti na daan ninyo. Kaya kamo gitawag, dili na pwede. Sa Ginoo nga dili mo sultihan, kung tinuod mo iya sa Ginoo, manang giingon, kung mutuo mo, di mo maulawan. Pero kung di mo mutuo, mapandol yun mo, kay si Jesus Christ is the rock of the faith. Mo na iyang giingon, pag magsulting ka matuuran, ang tao gayon, mga suko gina ma-open siya. Mo na ang giingon ni Nahum, ha? God is jealous, and the Lord revengeth, and the Lord revengeth, and is furious. Aba mo sa furious? Kaligut-gut. Manimalos siya, pinaagi sa kaligut-gut. Nasukog yun siya sa tao, puhon. Baliwala lang na ang tao kasukan. O, tinuod kayo, wa pa may nakatilaw sa kapungot sa Ginoo. Wa pa mo kabaw ka ng mga bagyo, ka ng mga tsunami, ka ng mga panghitabo, linog, ka ng mga tao, ka ng giloy, ka ng grabe kayo. Parehasong gitawag, ka ng Holocaust sa panahon sa mga Hudiyo nga gihimo ni Hitler. Para sa ila, furious yun to. Nga naman, naa sila Ginoo, pero wa sila tabangi. Para sa tuwa, makaingon lang ta, baliwala lang nato. Mabito ning nagpulong sa Ginoo kay warning ni. Because of grace and mercy and love, mo nang giingon gitagaan tag warning. Mo nang giingon si Apostol Pablo, whom I preach is a warning, whom I teach is a warning. Mo na kung kintaan tanan gitudluan ini, warning na sa tuwa. Mo nang dalaygon jud ang Dios. Kay ngano man nagawarning siya nato. Pero sa panahon sa pagbuhat sa arka ni Noah, wala gid warning sila. Nagpatuyang sila. Kita although na atas pagpatuyang, kay giprapisi man na, sama man sa panahon ni Noah, unya mga tao, pagbalik ni Jesus Christ, why na ibaw, kay nga naman, sama man sa panahon ni Noah, nga ang mga tao unaware, kay nga naman, nagnegosyo man, na nagminyo man, sama itong panahon ni Noah, wala sila hinong kay balo nga mubalik si Kristo, pero kita giwarningan nga mubalik si Kristo as a thief in the night. Oo, sa matungbaton, mangandang na. Nga kung pagbalik ni Kristo, nga kita gayud iyang dawaton. Mahinong daningon siya sa 1 Peter chapter 1 verse 1 3 to 5, iyang gingon din eh. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, which is according to His abundant mercy hath begotten us again into a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Manang dalaygon jud ang Dios nga atong amahan ni Ginoong Hesukristo. Sumala daw kuno sa madagayaong kaluoy, kita gihimo gyud niyang bigaten as again into a lively hope. Gipili gyud niya nga ingon nga aduna tay buhing paglaom. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo gikan sa mga patay. Kung wa pa nabanhaw, wa gitay paglaom. For an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Kanawa, for you na po. Nga kanang gihimo sa atong amahan, nga dalaygon gayod, nga kita kuno. Gitagaan og abundansya nga kaluoy sa Ginoo nga mahimutang aduna tay buhing paglaom pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo aron ma-inherit nato ng incorruptible and undefiled nga dili mabungkag o dili malaos, fadeth not away,
preserved in heaven for you. Mo na giandam ni Kristo dito. Pinaagi sa kaluoy sa atong amahan. Amahan ni Hesus Kristo. Ang giingon ni Hesus Kristo ang amahan. Mo bitaw na ato ang paghisgutan amahan. Mo nang kung mag-ampo ta, our Father. Amahan ko, ayaw nang ingon, Lord Jesus, Lord Jesus. Sabi mo kinsa na si Jesus? Pulong lang na siya. Wala na siya labot sa pagtabang, nagtudlo lang na siya. Mo nang giingon dito, wala na sa ba? In my name, dili ingon, my name, Jesus, in my name. Kasi Jesus, pulong na siya. Pinaagi ba sa mga pulong, ngayang gitudlo, nga matod pa niya, tubagon ka, kung magpabilin ka niya, o niya na ipulong, kung may pulong, dili ka tubagon. Kung sa imo pagtugi, tubag ka, anaran mo, pero sa tinuod lang, Ginoo wala nagtubag mo. Ang Ginoo, hinay man masuko, ang Ginoo wala pa man. Nagbalos ni mo, pero nag-anda manggod siya panimalos, gani kita dita pabaluson. Muna iyang gingon din sa verse 5, who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Nga ang mga tao daw nga din ang Ginoo nagbigaten sa usa ka tawo tungod sa abundant mercy by the resurrection of Jesus Christ aron ma-inherit nato ng incorruptible o ang undefiled or faded not, gibantayan ta sa gahom, who are kept by the power of God through faith. Pinaagi sa itong pagtuo, ang gahom sa Ginoo mo na nagbantay nato kung doon na tayo pagtuo. Into salvation. Sa tinuod lang si Kristo, ni ani siya dinhi, although giluwas ta, pinaagi sa atong mga sala, dili ingon luwas na ta. Mo nang giingon niya dito sa 2 Corinthians chapter 1 verse 10, there are three kinds of salvation: the past, the present, and the future. Una ang future karon nato nga kanang atong pagtuo ngadto sa kaluwasan tungod sa power sa Ginoo. Mo na magbantay nato, mag-usa man atong pagtuo. Mo bitaw nang niingon si Pablo kang Timoteo sa ulahing adlaw sa 1 Timothy siguro to 2 Timothy chapter 4 o 1 Timothy chapter 4 expressly gayod, the Spirit is speaking expressly in the latter days, dagay mo biyas pagtuo. Muna nga ipabantay nimo pagtuo sa power sa Ginoo. Ang power sa Ginoo mo ni ang pulong. Kung wakay pulong mo nang ingon di ka mo tuo. O bitaw ng faith cometh by hearing, unya kay wakay na paminaw nakakay faith. Kanang mga tao nagsimba nga wala na power puhon, mag-abot sa judgment sa Ginoo. Maabot ra gid na sila. Mo na iyang gingon, keep by the power of God through faith. Pinaagi sa itong pagtuo, kung ikaw na pagtuo, gibantayan ka sa gawom sa Ginoo. Hantod makaabot ka sa salvation. Kaya ang sikan nga niani si Kristo, muani si Kristo, the second time nga muani si Kristo is about salvation, not of sin. Unang wala na ihalad nga alang sa sala nga si Kristo muani aron ihalad pa niya tungod sa atong mga sala. Wala na. Salvation na kuwao na taniya. I-receive na taniya ang pangutana diya kung dawaton ba taniya. 2 Corinthians chapter 1 verse 3. Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercy, and the God of all comfort. Dalaygon daw ang Diyos nga diin bisan ang amahan ni Jesucristo sa atong Diyos. Ang amahan sa kaluoy, ang Ginoo sa tanan comfort. Abang sa nang comfort. Ang mga tao gina-comfort, kung way mag-comfort nimo, kung nang gingon masaag yung ka. Una nga dapat yun, kung doon na kay problema, mo ito nang i-comfort ang tao sa diyan nga na problema. Mo ni ato ang pagpangalaga dito sa Ginoo. Ni anita din ni aron i-comfort ta kung usa tong buhaton. Dili lang tangon nga magpaabot ag wala mo bitaw nang bisa pag naay giprophesy na there will be a great tribulation. Pero Apollo sa Ginoo nagka-comfort nimo aron ka ng great tribulation.
Dili ka ani mahadlok ana kay nganuman dunay gahom nga giandam sa Ginoo. Anang imong pagtuo sa Ginoo, ang power sa Ginoo nagakit nimo aron makaabot ka sa kaluwasan. Mo na ang comfort. Sa John chapter 14 verse 15, 16 to 20 and 26. Ingon pa sa verse 15, if ye love me, keep my commandments. The verse 16, and I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Mo na inungdan nga si Kristo tuwa dito, mo na nag-ampo siya, nag-intercede siya sa atong amahan, nga iyang ipadala ngani kanato ang usab, another na usab, comforter, that He may abide with you forever. Nga mao ka na ang magpabilin kanimo hangtod sa walay katapusan, nga ikaw magpabilin kanang comforter. Unsa man ang comforter? Sa diksyonary ng comforter, kanang mga habol ba nga lami kayo ibukot sa panahon sa tugnaw. Kanang tugnaw ra ba mangyukos ka, murag lainan yung ka kay tugnaw kayo. Kanang tugnaw, di ra ba ka mabuya ng tugnaw. Nya mo bitaw nang nay mo comfort nimo. Man gitawag comforter, di ba? Para po nang CR, gitawag po ng comforter. Comfort room. Na mahuwasan ka. Mausad na ang gipadala sa atong amahan ni comfort o comfort. The comforter which is the Holy Ghost. Namatag pa niya dinhi, and I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Sa verse 26, ambak lang ta. But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, He shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. The Holy Ghost. O mo na ang comforter ka ng Holy Ghost ba? Ka ng pagbati sa amahan. Kinahanglan ang amahan, ang pulong sa Ginoo, mo na ang gitawag og the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father sent in my name. Kanang in my name, mo na ang pulong sa Ginoo. Kung sige panulti sa pulong sa Ginoo, pareha na ron. If any man come after me, unsa may gibuhat, unsa may buhaton nimo, kung muduol ka kang Kristo Jesus, dili ingon si Kristo imong duolon. Ang iyang gisulti ba, if any man come after me, deny yourself, take up his cross and follow me. Dili lang kay ingon ni duol na ta kang Kristo, musampit ta buampo na ta, which is wala ta nag-deny sa tong pagalingon, which is wala na to pas-anang cross, kay ano, wa man ta kabalon sa cross. Ang Galatians chapter 2 verse 20, ingon pa ni Apostol Pablo, I crucified with God, nevertheless live not I, but Christ liveth in me. Sa diyan na lansa na kami Kristo, dili ikaw na ang nabuhi, si Kristo na. Unya kanang kinabuhi nga imong gikinabuhi, the life which you live. Kung sa iyang gingon, faith. Pag kinabuhi is pagtuo. Kanin tanang gisulti din tuo ini. Ayaw ni imurmur. Unya mumurmur mo kay tungod ako rin nagwali, mama na giingon. Mo na ang comforter. Nga din kanang comforter. Sent in my name, He shall teach you all things. Mo na mutudlo sa tanan ninyong butang. And bring all things to your remembrance. Mo na mudala sa tanan mga pagpahinumdum. Whatsoever I have said unto you. Unsa man akong gipanulti kaninyo, ang gipanulti ni Jesus Christ, mo na ang atong comforter. Dili ingon si Jesus Christ, kung dili ang gipanulti ni Jesus Christ. The Holy Ghost. Kapamutan ng Holy Ghost. Dili na makita pero mabati. So therefore, nga kita mga lagad sa Ginoo, kay wa naman ni Jesus Christ, pagbati na lang atong buhaton. Gibati ba ninyo nga si Jesus Christ tuwa na sa langit? Kung sa'y gibuhat ni Jesus Christ dito, nag-pray sa Father nga kita proteksyonan sa gawon sa Father. In my name, sa ngalan nga ang proteksyonan sa amahan, kadto lamang nagpalo kan Jesus Christ. Kung sa'y gisulti ni Jesus Christ, mo na ang remembrance.
whatsoever I said. Kung sa'y gisulti ni Jesus Christ, na matod pa kung mangayo mo, if ye abide in me, my words, dapat my words abide in you. Kunya, tanang pangayon ni mo, kay walay words nga nagpabili ni mo, sa mga words nagpabili ni mo, ang una gayod, ang ilhanan nga pulong, nga nagapabilin dapat nato, ang one day, iya sa Ginoo. Dapat ma-convince ta, ma-convince. Mata mo dayon. Kung di mo mamina, wag ko mahimo. Basta kung mingon ninyo, ang Ginoo is a living God. Buhi siya, kay balo siya na. Una nga usahay mo yung gani ko, Lord. Kung nakasama ko pa sa ilo alam. Unang nag-meditate ko kanina niya, giisip na ko nga ang Ginoo nasa mong kilig. Ako, wala ko nag-iisip ng tao nga nalubong, nga buhi, mga kadungod pa to. Unang giingon dito sa ni Solomon, there is no device, there is no knowledge, there is no wisdom in the grave, there is no hope. Di kanat hope in the grave, di kanat, nabasama na ko na, diya sa lugnanan, wala na paglaom sa kamaturan. O bita na magbantay ta, nga dinita mo ato sa grave, nga matod pa ni Job, kanang grave daw kuno, ayaw ninyo huwata nga mo ninyong balay, unya kanang ulod, mo na inyong sister and brother, ayaw ninyo huwata, do not wait that the grave is your house. Di ba nasulti na ako na, nahinumdum ba mo na, about atong grave? Mo bito na nga dalay ko ng Ginoo nga kita gipadaygan niya. Kung una, wa mapapaday giyan na, mo nang wa pa mo kasabot karong mo pahit na gyud ko kay ngano man si Kristo ni ani ako pagatag og life. Mo na ang comforter. So John chapter 14 verse 18. I will not leave you comfortless. I will come unto you. Manang moana ko ninyo. Kanang pulong nga gibilin niya. The comforter nga ibili niya. Mo na ang iya ang pagbati alang kanato. Mo nang gingon the Father, the Son, and the Holy Ghost. Kanang Holy Ghost di nato na makita pero mabati nato na. Ang Amahan adunay Holy Ghost, adunay mga pagbati dili may tungod sa pulong sa Ginoo nya kita. Kung wingon ta imuon ang balang espiritu mo ani nato kanang pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo spiritual man pagbati ba kinahanglan dili lang ka kang mubasa kun dili kinahanglan bation nimo kung unsa iyang giingon, kung ang Ginoo ningon God is a living God, so may mong bation tuhoy nga buhi siya. Pasag dila na silang wala kabalo, basta ikaw ang iya sa Ginoo nga di mao kani ang gusto sa Ginoo. Believe nga God is a living God, kay mo na giingon niya sa pulong sa Ginoo. Jude verse 20. Kaya wag man ni chapter 1 ram ni verse 20. But ye beloved, building up yourself on your most holy faith, praying in the Holy Ghost. Kanang praying in the Holy Ghost, kabaw po mo sa praying in the Holy Ghost. Ang Holy Ghost mo ning pulong sa Ginoo, kinahanglan ko magampo mo kanang pinaagi ini. Unsa may gitudlo ni Jesus Christ kung magampo ta? Praying in the Holy Ghost, kung sa may giingon sa Holy Ghost, kining pulong sa Ginoo, nga mao'y mo comfort nato, mao bitaw na kung mag-ampo daw ta, ingnon nato our Father in heaven. Unya, kanang giingon ni Jesus ka, hallowed be thy name. Ayaw inalang hallowed be thy name. Balaan na iyang ngalan, ang pulong ba, tahura, tuhui, kay balaan man na. Ilaba nga balaan na, dili lang kay mo-mention ka lang, hallowed be thy name. Kunya kanang yang gingon, thy kingdom come. Kinahanglan na ka sa kingdom. O bitaw ng pangitao na to ng kingdom, aron, and all these things shall be added unto you, Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom. Unya, usaw na itong pag-ampo, nga wata sa kingdom. Katong tanan, mag-ampo, mag-sampit sa Amahan, kanang nasa kingdom. Thy kingdom come, kanang kingdom na ani mo ba kung nangalagad ba ka sa kingdom of God? And what is the kingdom of God? Ang problema, kaya wag ka kabalo sa kingdom of God. Kuna yung gingon, hallowed be thy name. Thy kingdom come. So
sa paigiyang gingon. Ang mga importante kung maampo ka sa Ginoo, pray in the Holy Ghost. Thy will be done. Ingon ni Jesus Christ, thy will be done. Ang imuhang kabubuton na mahan mo ay matumahan. Dili nang imong kabubuton, sige lang kag-ampo, sige lang kag-ampo. Huwag ganin mo tuman ang kabubuton sa man, tubagon ba ka? Kung sa kabubuton sa aman, ingon ni Jesus Christ, kung magpabilin mo na ako, kinanang po, pabilin mo. In my name, you ask in my name, you will receive. Sa pamaagi ba, kung sa pamaagi, dili na pwede nga din ikaw, huwag kakabaw sa pulo, sige ka lang sampit, wabot ang panahon, mahinduman ra na ninyo. Kung huwag mo kabalo sa pulo sa Ginoo. Pray in the Holy Ghost. Muna yung gingon, our Father. Before siya nagsulti atong mga pag-ampo, siya yung gingon, when you pray, go to that closet room and close the door. Dili na ingon nga diin, magpataka na lang kag-ampo, bisan asa ka. Muna yung will. Nga naman, and your Father answer you in secret. But kung ikaw naa sa gawas, you receive your answer already. Ano man na-receive na nimo kung naa ka sa gawas? Because, sabi nimo, ang amahan dili mahimaya kung di mo tunganon kabubot mo sa iya. Magisugo niya nga samang magibuhat ni Jesus Christ. Dili na mahimaya. Nadawat na nimo imong tubag nga ikaw may napuon nga kung mangaway ka, madaot ang Ginoo kay ngano man nakit-an ka mainampuon ka, unya karon. Mangaway de ka. Ang mga mainampuon nagpakita na sila iya sa Ginoo, pero kung mangaway na sila, nagpakita na sila nga ilahan i-blaspheme ang Ginoo. Mo nang sa napulo kasugo ang number 1 nga yang Ginoo, number 2 na do not take the name of the Lord in vain. Sayang ang ngalan sa Ginoo. Mo nang mas maayo pang dili ka magpakita ng ampo. Kay si Satanas, usara ang mahibawan ni Satanas. Kanang makita. Wala kabalo sa imong kasi kasing. Pero kanang makita niya, mo na iyang nahibawan. Ang Ginoo ray nahibaw sa imong nahunaw kasi kasing. Mo na nga ayaw na lang isulti kung mangayo kasamaan. Kung sa iyang gingon, sulod mo sa kwarto. O pangayo mo, kay aron ang gingon na inyong amahan. Mutubag sa sikreto, mo na iyang gitudlo dito, mo na ang will sa Ginoo. Pray in the Holy Ghost nga mag-ampo ta nga kita gayud matukod ning atong kagalingon diya sa holy faith. Nga kanatong pagtuo mahimong balaan nganong sa man nato ng pagtuo mahimong balaan. Ambot pasabot kanang imong pagtuo nga ang imong pagabuhaton kanang naatanan nga gisugo diri nga imong tuhoan. Dili lang kay faith, niya kanang faith nga why work, patay manggali na. How much more kanang mahimong balaan imong pagtuo. Ang balaan nga mahimong pagtuo o pagtuo nga mahimong balaan kanang gibasi nimo sa pulong sa Ginoo kay ang pulong sa Ginoo balaan na. Tutuo ka unya waday kay pulong sa Ginoo, kanay mong pulong, kanay mong pagtuo, mo nagingon dili na balaan. John chapter 16 verse 7. Nevertheless, I tell you the truth. It is expedient for you that I go away. For if I go not away, the Comforter will not come unto you. But if I depart, I will send him unto you. Tanawa. Kabaw mo sa nang expedient. Importante yun biyaan kamo inupa ni Jesus Christ. Advisable yun, tinahanglan yun biyaan tamo aron ang comforter mo ali dire kay kun di tamo biyaan dili ginwani ang comforter. Mo nang magsige na lang mo sunod-sunod kang Kristo para atong unang mga tao gani. Sabihin mo sa tinuod lang kato sila mga tao katong gipakaon og duha ka isda og 5 ka tinapay. Ginin siya ni Jesus Christ ni sunod lang muna ako tungod sa mga milagro. Yung sao na pagpakaon sa ila kay mo ilang gisunod. Na ang gusto gyud sa Ginoo mosunod ta tungod sa atong pagtuo na si Kristo. Unsa man si Kristo kay ikaw gali ka kabaw sa mong pagtuo kang Kristo Jesus. Aron matukod ka as a church. Upon this rock I will build. Sama sa pagtuo ni Pedro.
mo nang gitukod sa iya kay ngano ang pagtuo ni Pedro wala na gipadayag sa unod sa mga magwawali, wala kundili sa amahan. Ang amahan nagpadayag sa iyang pagtuo. Kanay mong pagtuo dili nagbinulgar, dili nagiribil og tao. Kanay mong pagtuo mo na ang gipadayag sa amahan nimo ngayon na gyud mong pagtuo kang Jesus Christ. Una nga kamo na amoy pagtuo sama ni Pedro, wanang mabot ra ta na. Ingon pa niya dinhi. Nevertheless, I tell you the truth, sutihan ta mo sa tinuod. It is expedient or advisable for you that I go away. Nga ako mubiya ninyo, for if I go not away, kung dili ako mubiya ninyo, the Comforter will not come unto you. Ang Comforter, dili mo na ninyo. Ambot pasabot yun ni Kristo, nga nung mubiya siya, may nga naman, sige paminaw sa pulong sa Ginoo, pulong sa Ginoo, kay na si Jesus Christ sa unang panahon, sige lang silang paminaw. Huwag yun nila batia. Unang ninyo, these people drew nigh to me with their lips and mouth, but they are far from me. Kaya nga naman, wala'y pagbati. Nagdaig, pinaagi sa lips and mouth, nag-mention, nagtawag sa Ginoo, pero ang ilang kasing-kasing is far from me. Kaya nga naman, wala batia. Mo bitan akong mingon kaninyo, ang Comforter mo ng Holy Ghost, mo ng pagbati. Ang tao adunay espiritu, dunay conscience ba, dunay konsensya, mo sa may mong pagbati. Lima ka konsensya na sa imo ha. Kanay mo ang mata, mubati na. Di ba, mubati man imong mata? Siga ang kagmata sa uban, mubati na yung kaya nakakita kasi yung mata ni Siga, kaya ilang kasi yung mga mata. Manang gingon sa awit, sa mata makikita ang damdamin. Kithatan na gani ang babae, awan na. Gingon dayon, gusto siguro yun ako. Muna ang ato ang pagbati, mata, ilong, makasimot lang gani, dili mao. Dungog, hearing, ito ng senses sa tao, di ba, kabalungan na, ingon na, napod na. Tungod na sa espiritu, ito itong akong gingon ninyo, kanang espiritu, gihatag na sa Ginoo aron makasabot mo, siya aron makasabot ana. Kanang inyong pagbati makasabot mo pero di lang mo musabot ng kadto gayon, iya to sa Ginoo. Wa may pagbasa, wa magipadayogan sa Ginoo. Mo na ang Comforter. Nga matod pa niya, dili mo ani ang Comforter, dili mo bati gyud mo. Kung naa pa si Jesus Christ, mo na sa panahon ni Jesus Christ, wa gyud sila pagbati. Kinaman si Jesus Christ, dilili sa mga hadlok, kinaman si Jesus Christ. Karon wa naman si Jesus Christ. Kung di na ito bation, mo nang mahadlok ka. Mo nang watay pag-asa, watay paglaom. At turata king ano man, matay pagbati. Pero kung naatay pagbati, nga mao ka nang gituan na to, ang Comforter which is the Holy Ghost, ang kaning pulong sa Ginoo. Sa John chapter 16 verse 13, howbeit when come he, the Spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak in himself, but whatsoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. Nga mao kini kung siya muani daw kin koron, muani siya dili. Ang espiritu sa kamatuoran mo anhi mo na ang mo guide o ang kamatuoran musulti na for he shall not speak kanang kamatuoran di na siya musulti sa iyang kaugalingon of himself but whatsoever he shall hear kung unsa iyang madunggan daw kono that shall he speak nga iyang isulti na and he will show you things to come. Mao kani mga pulong gisulti ni sa inyo kung dili gani nimo ni bation. Sa diha nga ikaw nakadungog nga unta kani dapat kung ikaw nakadungog batian ni kay mao ni ang magpakita nimo kung unsay moabot. Mo mga tao wala kabalo kung unsay moabot, wa pa sila kabalo nga moabot diyang gira. Nagsulat man na. Ingani niya ambot pasabot sa diha nga nabasa na ko ang pulong sa Ginoo. Katong pandemic mo itong third to the last na worldwide. Karon ang ira mo nang gingon Third World War.
Unya ang last, kanang hari ng 666, one world order. Nagsabot naman gani ang mga dagko sa simbahan dito sa kalibutan na maghiusa sila. Naaba makakita mo na sa YouTube. Mananay gitawag one world order sa mga Kristyanon, sa mga Muslim ang tanan naman na. Ayaw ko yung nangawa mo kay Baluana. O na ilang plano one world order because nahisulat man na. Siyempre magsugod yun sila kay nahisulat man na. Hindi pa lang na may tabo kaya wa pa may gira. Kinsa may muhimuan ng butangan ng one world order kung walay muhari diri sa kalibutan nagingon sa revelation nga siya nagiyon ang gamanan sa tanan kay wa na yung makakaya gira niya. O nang paboto na to Russia, China, USA, o nang giingon Iran, sa pananggingon diya, basta daghang kayo mga dagkong tao na di magpakita sa ilang power. Buhat na gani sila mga armas doon, mga pamutabulang. Muna ako, musulti ninyo na naimabot dira. Ay sa Old Testament, giingnan ng mga propeta nga di gani musulti nga doon ay katalagman mo abot, kanang propetahan na dili na pinadala sa Ginoo. Nga naman, musulti ko ka talagman nga muabot, aron mga andam ta. Mo po nagingon ni Jesus Christ, sultihan ta niya, nag-prepare siya dito balay, kay kung wani siya, dawaton ta niya, aron di ta maapil kay kaning kalibutan, reserved by fire and perdition of the ungodly man. Di-reserve ng kalibutan ba? Kung ikaw na-address kalibutan, ikaw ang tao nga din, uban sa pagkalaglag, naarabay pulling away first, the man of perdition, gawas good na. Kay uyugon man yung kalibutan, mga tagak na ang tinuod ng Kristiyano, kamo, may bawaan mo kung tinuod kayo mo iya sa Ginoo. Ako, may bawaan ko ninyo. Sa panahon, uyugon eh. Kung ako ba magpabilin, o ako di ba magpabilin. Ang ligpon ko, magpabilin ko. Kung na ako sa kingdom of God, the kingdom of God that cannot be shaken, o safety ko. Ang Ginoo, nag-keep na ko by the power because of kanang akong pagtuo. Ingon pa niya din sa what are those things to come? Kung saan rin ang maabot na ang Holy Ghost, ang Spirit of Truth, mo na mo guide nato o magsulti nato nga magpakita kanato kung unsay moabot. What are those things to come? Sa John chapter 14 verse 3, and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there he may be also. Muna ang wani tiriya. Dili nang ingon, wani lang si Kristo din hiyon niya. Saan mo? Luwason tatanan. Mo bitaw na nga basaw na to nita ng pulong sa inyo kung kinsay luwason. Mo bitaw na ingon si Apostol Pablo, save your own salvation with fear and trembling. Kay kanang nga kaluwasan nga gitanyag ni Kristo nga ni kanato. Pinaagi sa itong pagtuo, kinang napabantayan ka na sa kaon sa Ginoo. Mamatod pa niya, in my Father's house are many mansions, if I go and prepare for you. Nag-andam yun si Kristo para kanato. Sa John chapter 7 verse 6, then Jesus said unto them, my time is not yet come, but your time is always ready. Kung ang panahon ni Kristo, atong unang panahon, wa pa na itabo, pero niingon yun sa mga tao, but you are always ready. Pag andam na mo, wa maging nasayod sa pagbalik sa Ginoo, di ba? Doon ay sa katong pastor ba nga gipangita gyud ko niya iya kong gidibati sa cellphone. Wa na usay makaingon yung ko nga ang tao ba wa nang andam, puro lang kuan. Wa siya kabalo, mo nang ingon. Mingon siya sa ako, pag pangutanan niya nako, niya ako siyang tubagon. Mingon dahil siya, kagkinsa man ang gisulti. Gusto magun niya nga, basihon yun daw ang pulong sa Ginoo kung kagkinsa gisulti, o sa ila ba, o sa ato ba. Ako siyang giingon, sa tanan nagbasa na, dito niya ka nang gisulti. Mingon din siya, diliw para mga Hudiyo na. Pero munang giingon, naundang naman ang mong istorya, o itong, naingon na lang ko nga, ayaw na lang pag nag-Bible nga Old Testament, kaya di makamutuwa itong istorya ni Moses. Mutong salamat ko nga naundan siya tungkol sa mga pangutana, yung kabaw baka sa ngalan ni Hesus Kristo.
Katuyawa na ay daghang sa igipanulti mo na kung bingon ko sa mga tao karubantay mo dahil mangingilan. Mao ni ang pulong sa Ginoo ato gyud tan-awon kung unsa gyud tinuod. Wala ako nagsulti lang ko sa inyo sa kamatuoran. Wala nga nagingon, be always ready lang yun, ingon pa ni Jesus Christ. Ano man, kaya wata may baw unsay may tabo. Matthew chapter 24, ingon pa niya din Nanong mag-read ito? Verse 44 to 48. Matod pa ni Jesus Christ, therefore be ye also ready, for in such an hour as ye think, not the Son of Man cometh. So, kinahanglan mag-andam ta kanunay. Kaya nga naman, wata may baw sa oras, nga atong ginauna kung kanos agay mubalik ang anak sa tao nga mo si Jesus Christ. Sa verse 45, who then is a faithful and wise servant, whom his Lord hath made ruler over his household, to give them meat in a due season. Mao na yung kinsa man katong matinud-anon og mga wise nga mga alagad sa Ginoo nga diin giingnan sa Ginoo nga diin ikaw himuon akong mo dumala ining balay household aron paghatag og pagkaon niining gamay lang panahon. Mo na kinsa ni mahitungod ni sa mga magwawali ha. Faithful ug wise servant whom the Lord hath made ruler over his household to give them meat in a due season, gamay lang panahon. Sa verse 46, blessed is that servant whom his Lord when he cometh shall find so doing. Ang bulahan kadtong kunong mga servant nga maabdan sa iyang Ginoo nga nagapadayon o makaplagan nagpadayon pagbuhat. O bitaw nang buhaton nato ning bulaton sa Ginoo aron maabdan ta sa Ginoo aron dawaton ta. Wala ko siya nag-prepare mo ani siya diri aron dawaton ta kung maabdan ta niya nga nagbuhat ta. Munya karon kung wa ka kabalo kung sa buhaton na to. Andam ka ta.